Ang kapistahan sa Dios nung kaluoy. Si Jesus nag-ingon, "Bot ako nga ang unang Domingo human sa pagkabanhaw, maoy mahimong kapistahan sa Dios nung kaluoy." Diary 299. Bot ako nga ang kapistahan sa Dios nung kaluoy, maoy dangpanan sa tanang mga kalag ug hilabi na alang sa mga kabus nga makasasala. Nianang maong adlaw, ibubo ko ang naglawd-lawod nga grasya niadto mga kalag nga modangop sa nagbuhagay nakong kaluoy. Ang mga kalag nga mangumpisal ug mudawat sa balaang kalawat, makaangkon sa tibuok kapasayloan sa iyang mga sala ug sa iyang silot. Nining maong adlaw, abli ang mga balaang pultahan nga maoy tuburan sa mga grasya. Diary 699. Ang mga kalag nga mga wala bisan pa sa mapait nakong kasakit, hatagan ko sa katapusang paglaom sa kaluwasan nga mao ang piyesta sa akong kaluoy. Diary 965. Ang kondisyon nga gikinahanglan aron madawat ang maong dako nga grasya mao nga ang pagsalig sa Ginoo aron mahitabo ang maong buhat sa kaluoy. Anaa sa kahimtang sa grasya, pagdawat sa sakramento sa pagpangumpisal, sulod sa 7 ka adlaw, una ang kapistahan ug pagkalawat panahon sa kapistahan. Ang pagpangandam sa kapistahan mao ang siyam ka adlaw nga pagnovena o pagrosaryo sa Dios nung kaluoy, sugod sa Biyernes Santo. Si Jesus miingon, "Pinaagi ni ining maong novena, akong ihatag ang tanang posible nga grasya ngadto sa mga kalag." Diary 796. Si Jesus nag-ingon, "Kini mahimong usa ka pahinumdom sa mga gipangayo sa akong kaluoy, tungod kay bisan ang labing lig-on nga pagtuo, walay kapuslanan kung wala ang mga buhat." Hatagan ko ikaw og 3 ka paagi sa pagpakitag kaluoy sa imong isig katawo. Ang una, pinaagi sa buhat. Ang ikaduha, pinaagi sa pulong. Ang ikatulo, pinaagi sa pag-ampo. Nining 3 kaang-ang anaa ang kahimpitan sa kaluoy, ug kini usa ka dili malalis nga pruweba sa gugma alang kanako. Pinaagi niini, ang usa ka kalag naghimaya og naghatag og pagtawod sa akong kaluoy. Mensahe ni Jesus sa Book of Truth natong Abril 14, 2011. Nag-ingon, "Pag-ampo sa akong novena gikan sa Biyernes Santo, ug iapil ang daghang mga kalag kutob sa imong mahimo, ug luwason ko ang matag usa. Ang akong novena sa Dios nung kaluoy magsilsil sa labing gamhanang mga grasya, kun ilitok gikan sa Biyernes Santo sa pag-una sa piyesta sa kaluoy, paglabay sa siyam ka adlaw. Pinaagi sa paglitok niini, dili lang nimo maluwas ang imong kaugalingon nga mga kalag, kundili milyon-milyon pa. Buhata kini alang kanako, ang imong mahigugmaon ug maunungon nga Dios nung manluluwas, Hesukristo." Importante nga ingon kadaghan kaninyo ang mokumpleto nining novena alang sa ubang mga kalag. Makadawat ka og dagkong mga grasya, ug tungod niini dili ko nimo biyaan. Luwason ko ang imong kalag inig abot nimo sa akong atubangan sa adlaw sa paghukom. Hinumdumi ang gahom sa novena sa akong Dios nung kaluoy ug ang gidaghanon sa mga kalag nga imong maluwas alang kanako karong tuiga. Imong hinikugmang Jesus, Abril 4, 2012, Book of Truth.